Sadihang namatay si Father Ado. Dito na siya atubangan ni San Pedro. Lipay San Pedro nakakita niya. Welcome Father Ado. Dayon, dayon. Unya, mingo mas Father Ado. Nyor, pwede mangutana? Siya man. Diha ba sa sulod? Mas may akong buhaton din ha? Nya mitubag si San Pedro niya. Pari mangka, ari sulod. Ikaw gihapoy magmisa. Ikaw mao'y tiglid sa pag-ampo. Abi ninyo, pagkadungog ni Padre Ado, naluya siya. Sa dito sa kalibutan, ako'y tigmisa, ako'y tigampo, ako'y tigwali. Dinhi mao gihapon, sumuhagod. Yang ginas ni Nyatpe San Pedro, Nyor, pwede bag kanang muadto sa kuspikas? Dito sa Padre Ado, sa pikas, suslipayang satanas na kita niya. Uy, Padre Ado, welcome! Niingon man si Ado, busing, unsa may akong buhaton da sulod? Magmisa gyapon ko diha. Magampo gyapon ko diha. Ako'y tiglid, ako'y tigwali. Unya kay miingon man sa tanas, ay kaguol diri Padre Ado. Di na ka magmisa diri, di na ka magampo, di na ka magwali. Daghan na kayong pari diri sulod. Kaganinang buntag, ang atong mga kaparian nag-recollection dito sa seminaryo uban si Bishop Milo. Unya, nagampo sad sila para sa mga laigo. Karong hapon, ang mga laigo, kamo, nag-recollection po diri uban ni Sister Stella. Unya, nindot kaayo. Kay nakaabot pa mi, nakadungog mi, nagampo mo para sa mga kaparian. Di ba ingon anak man ang simbahan? Ang mga laigo magampo para sa mga pari. O ang mga pari magampo para sa mga laigo. Para sa atong kaluwasan. We are in this journey together. In our journey to heaven. Amen. Pakpakan na to ang tanan. Malipayon ta kaayo karon nga nagkahiusa dinhi sa atong nindot nga cathedral shrine ni Señor San Jose sa Tagbilaran aron pagsaulog sa Christmas Mass nining Lunes Santo. Nindot og makahuluganon kining maong panagtapok tungod kay ang nagkadaiyang bahin sa lawas ni Kristo adunay representasyon dinhi ani ang mga laigo, ang atong mga kaparian ug mga diakono, ang atong mga relihiyoso, labi na ang atong mga kamadrihan, ani ang atong duha ka obispo, kauban nato si Bishop Medroso, ang atong Bishop Emeritus sa Tagbilaran, ani ata aron magdayeg sa Dios ug mamalandong sa atong pagkadinihugan isip mga alagad ug magsasangyaw ni Kristo. Kitang tanan mga pinili sa Dios ug nadihugan aron maghimo sa hiniusang buluhaton nga mao ang pagpadayag, pagsangyaw sa gugma sa Ginoo para sa mga tao. Pinaagi sa pulong ug pinaagi sa buhat. Mahimo ba mulingi ta sa atong mga tapad? Nyaing na ang inyong tapad. Pari og laigo, parihatag trabaho. Okay. Ang pagsangyaw sa gugma sa Dios mao'y atong hiniusang trabaho. And this is crucial for our eternal salvation. Mahimo man ka nga obispo, unya di ka magsangyaw sa gugma sa Ginoo, di ka malangit. Mahimo man kang madre, pero di nimo ipaambit ang gugma sa Dios sa imo isigkatao, di ka malangit.
Mahimo sad ka nga mayor, gobernur, pero wa kay gugma sa Ginoo. Para sa mga tao, di ka maluwas. Mahimo kang ordinaryo nga binunyagan magtutuo nga magsangyaw sa gugma sa Ginoo. Ringless ka sa langit. Ang chrism, pulong a chrisma, usa ka nindot nga pulong, ang iyang root word nagkahulugan na dihugan, the anointed one. Kung pulihan nato ang letra nga M o letra nga T sa pulong nga chrism, unsa may naa? Christ. Jesus is the Christ, the anointed one. Sa Ebanghelyo nadungog nato ang iyang mga pulong, ang Espiritu sa Dios ania kanako, gidihugan niya ako aron magsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Mga igsoon, sa atong tagsa-tagsa ka mga bunyag, kita usab na dihugan sa balaang Espiritu ug nahimong mga anak sa Dios ug sumusunod ni Kristo. Tungod sa maong pagdihog, ang atong kinabuhi na hilambigit na pag-ayo kang Kristo. Sa sakramento sa bunyag, madungog nato kining mga pulong sa pari. Muingon, sama nga si Kristo, gidihugan nga pari, propeta ug hari, ikaw sab unta, magapuyo kanunay, isip sakop sa iyang lawas nga nagaambit sa kinabuhing dayon. So, we were anointed to become real builders of the kingdom of God, not simply passive bystanders. Ang binunyagan nga walay pagpakabana sa isig katao, usa ka anomalia sa simbahan. Ang binunyagan nga walay pagtagad sa mga kalihukan ug apostolado sa parokya, usa gayud ka anomalia. Lingian na pod ang inyong mga tapad. Ingna, Brad, sis, nadihugan ta. Ayaw og kaluya. Sa sakramento sa kumpirma, kita gidihugan pag-usab. Okay? Gidihugan ba yata pag-usab sa balaang Espiritu? Aron nga palig-unon ug maayo, aron dili maluya, aron makasugakod sa mga pagsulay o aron makatuman sa Kristohanong tawag sa pagpangalagad. Tanawa mga igsoon, ang Dios wala gyud magkulang sa paghatag kanato og grasya. Hinaot dili kita magkulang sa paggamit niini alang sa kaayuhan sa iyang simbahan. Jesus inspired all that he encountered, and it is our prayer on this Christmas Mass that we, his followers, will continue to be inspired in doing our ministry, whatever form that may be in the church. Sa iyang pagkadinihugan sa Jesus, migawas og nagsangyaw sa paghari sa Dios, pinaagi sa pulong ug buhat. Iyang gipabati sa katawhan ang kasing-kasing sa Dios. Diha kaniya ug pinaagi kaniya ang Dios na duol sa mga kabus, sa mga binilanggo, sa mga buta, sa mga dinaugdao. Si Jesus nakigigala sa tanan, apil ang mga makasasala, mikaon ug nakigsalo siya uban kanila, gipasaylo niya sila. Giayo niya ang mga masakiton, gipakaon niya ang mga gigutom o gidasig niya ang mga masulubon. This is, according to Pope Francis, God's great choice. The Lord chose to be close to His people. Unya, ang Dios nagpadayon nga duol sa katawhan sa unsang paagi. Pinaagi sa iyang simbahan. God is near to us right now. In each of us,
gathered in this place. God is close to His people in the sacraments, most especially in the Eucharist. Diya sa Eucharistia, kita nahiusa sa Diyos ug sa usag-usa. This is a gift given to all the baptized. But this is a gift even more deeply realized in those who are ordained as priests. By virtue of the sacrament of holy orders, the priest is configured in his very being to Christ, to be an alter Christus, an other Christ, not in power but in service, not in separation from God's holy people but in closeness to them. Hinaot mga igsoon nga niining Christmas, ang atong mga kaparian matandog ug balik ning dako kaayong misteryo, ning dako kaayong agasa ug pribilehiyo sa pagkahimong laing Kristo, taliwala sa katawhan. Mga minahal kong mga igsoong kaparian, kun mahinumdum pa mo, sa dihang giordinahan ta nga pari, gidihugan sa obispo ang atong mga kamot, ug sa gahom sa Espiritu Santo, kining atong mga kamot, ordinaryo kaayo, pero nahimong balaan ug angayan nga mangulo sa kasaulugan sa Eucharistia. Pinaagi sa atong mga kamot ang gihalad sa katawhan nga ordinaryong pan ug bino, nahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Mga igsoon kong kaparian, angay natong dawaton hinuon. Uban sa kamapaubsanon, nga adunay mga higayon nga wala nato hatagi og hustisya ang pagsaulog sa Eucharistia. Dunay mga higayon nga wala ta mag-andam og maayo sa misa. Usahay gidali-dali nato ang pagmisa. Ug tungod ani, dili na solemne ang atong kasaulugan. Usahay dili ta mamalandong og mag-andam sa tinuray sa atong mga wali. Ug labaw nga makasubo nga usahay ang misa atong saulugon nga hugaw ang atong konsensya tungod sa atong mga sala ug dautang huna-huna. Niining Semana Santa, madungog nato og balik ang nahitabo nga pagbudhi ni Judas kang Hesus. Ang halok ni Judas mao'y sinugdanan sa pagdakop, pagpasakit ug paglansang ni Hesus sa krus. Di ba kining maong klase sa halok? Mao man usab ang atong gihimo kang Hesus sa mga panahon nga magmisa ta nga kulang sa gugma? Di ba kining matang sa halok? Mao man usab ang atong gihatag ni Hesus matagi gayon nga magmisa ta nga kulang sa pagpangandam? Kining matang sa halok atong gipadayon sa paghatag kang Hesus diha sa atong paghikalimot sa mga panumpa nga atong gihimo panahon sa ordinasyon. Ang panumpa nga magpuyo og kinabuhing silibado og putli, nga magpuyo og kinabuhi nga simple, og nga magpuyo og kinabuhi nga masinugtanon sa obispo. Pero mga igsoon, haluyo sa atong halok sa pagbudhi. Unsa may gibalo sa Ginoo kanato? Di ba ang halok sa pagpasaylo o kalinaw? Uban ang panghinaot nga kitang mga pari magmatinud-anon sa atong pagpanerbisyo? Haluyo sa atong halok sa pagbudhi ang Ginoo nagpadayon sa pagpanalangin kanato. Ug ang katawhan sa Dios niya
Nagpadayon sa pagpaminaw kanato sa pagtambong sa mga santos nga misa nga atong gipangunhan. Ingon ni ana ang gugma sa Dios nga angay gyud natong pamalandungan ug balusan sa pagpaningkamot nga mausab ug magbag-o. Agi og panapos, ako nga inyong obispo magdasig sa tanan, layguman ug pari nga mag-inampuay ug magdinasigay sa usag-usa. Dili magsigig panaway, kun dili magdinasigay. Ang mga pari magdasig sa mga laygo, ug ang mga laygo magdasig sa mga pari. Padayon kita sa atong paglawig padulong sa gingharian sa Dios. As Pope Francis said, let us walk together. Question together. Take responsibility together for community discernment, which is for us prayer, as the first apostles did. This is synodality, which we would like to make a daily habit in all its expressions.